Patuloy man ang pagtaas ng COVID cases dito sa Central Visayas, lalong-lalo na dito sa Sugbo, bagamat sinabi ng Department of Health Region 7 na stabilize na ang critical care utilization rate ng mga ospital namin dito sa Sugbo. Samantalang tinutukan din ng mga health officials ang iba't uring o klase ng sakit kagaya ng dengue. Si Marie Dumabok ng GMA Regional TV Balitang Bisdak nakatutok. Kung sa nangaging mga simana na alda sa danger zone ang hospital utilization may labot sa COVID-19, di pa ibaw ni Dr. Mary Jean Luriche, ang spokesperson sa DOH 7 for COVID, nga karon sagad na lang sa 50 ngadto sa 60% ang CCU rate sa pampublikong tambalanan o 51 ngadto sa 70% sa pribadong tambalanan. Mato Delreche nga dakong tabang ako na dunay gipamating mild symptoms sa COVID. Human magpa-check up sa ilang balay o sa isolation center lang magpaalin. Aron ang tambalanan magamit lang gyud alang sa mga severe o critical cases. We need to be able to have that coordinated, collaborative activities, both the private. Atol sa virtual press conference, gitugan ni Loreche nga padayong gitubag ang panginahanglanon sa dugang doktor sa mga tambalanan. Samtang gitinaw sa DOH nga dili lang COVID-19 ang ilang gitutukan kundi lakip na ang mga sakit nga sagad mo tumaw panahon sa ting-ulan sama sa dengue nga kun pasagdan makakalas usab og kinabuhi. Focus on COVID. But days are coming wherein there will be dengue also. And we also will have other disease entities. So I believe nga dapat ato lang ni siyang ibalanse. And related to this would be my appeal for blood donations. Obanik Leo Ferlumayag, ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.